Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Nganong pugsan man nato si Idana bahin ana. Basinog mas komportable gyud siya dito sa ila. Adtuaw na, Nelson. Istoryaha o na gyud si Dana. Oh, sige pa. Ako rin mo pasabot ni Dana. Naikog lang yun tingali to siya. Ingna nga di ko musugot. Ngayang iuli ang mansyon. Kay dako ka ng insulto din ako. Sige pa. Ako siyang sultihan, anak. Mutabang lang sad ko sa pagpasabot niya, papa. Pasabta gyud ninyo siya. Naagi diferensya ning among amahanda. Tiaw mo? Ipamugos gyud niya hatag ang mansyon bisag way interest ang tao? Kunya, siyam gina yung plano. Ipaingon lagi ko niya si Idana nga papuyo na sila dito sa mansyon. Pagkaswerte, no? Swerte mo lang. Perti-sortiha gyud. Musamot gyud kadako ang atay ato babayhana. Makaingon gyud siya nga grabe gyud kay siya ka importante. Masud gyud sa bulsa nga akong amahan. Kunya, sa may plano ni Maron. Atong istoryahon si Idana. Ako rin bahala nga madiskarte niya. Kahit uning ubang mga tao da. Bisag kapila na mo pasabot nilang wa na manambal si Idana. Mamugos yun. Mo lagi. Natural na namak. Kay nag-antos guna sila sa ilang sakit gud. Natural gusto guna sila mamayo. Ay ang ako manggong nakuyawan puldo. Kay basin og masigpatan na sa tadinis ubang tao. Unya himuan na sa tag-isyo din he. Ay, gidid ana baya kita nga dili na gid manambal si Idana. Ay di maguna malikayan makod. Pero kana ba yung gibuhat ni Idana nga mo sikreto siya hatag og tambal sa mga tao? Delikado kaayo na oy. Basin og matimingan ta dinig mga undercover na. Madiskwido na sa gitaan ni. Mo lagi. Nag-ampay man sad na si Dana gud. Wa man na siya nagpasagad. Aw, nanag-andra man sa kupuldo. Mo lagi. Nanag-andra man ning ako gud. Uy, na may puwang kutsi nga miyo nung sunahan. Uy, mura man nagkutsi nilang Leslie. Mo ba? Labang siguro si Dana na sad. Mo na ilang tuyo ron si Dana na sad. Abi ni Bupuldo. Mo Sa lagi. dagway baya gid ron ni Leslie ba? Wa gyud kay salig ana ilang pagpaayo-ayo nila diri nato. Mo lagi. Parehas tamak parehas. Wa man sa ko musalig daw nila gud. Ay, bitaw. Eh, sige, ako unang paybaon si Idana din he. Mo lagi. Laga tuwa daw. Nibalik kid mi karon din ni Idana og ako nagisultihan si papa nga dili ka interesado mo puyo sa mansyon. Mao ba? Salamat kaayo, Les. Pero Idana, muhangyo lang ko nimo ba? Ngaon sa man? Kung mahimo, mas maayo tingali nga ikaw mismo mo ay mo pasabot niya. Ing na si papa nga dili gyud ka interesado sa mansyon. Ing na siya diretso nga nakahukom kang ihatag na lang gyud mo diri nako. Pero imo naman gyud ka siyang gisultihan. Gisultihan lagi. Pero pura mo kung siya nagduduhas pagtuo. Mas maayo man gud ang ikaw mismo ang musulti aron mo tuo na gyud siya. Uwa ba siya malain ako, Leslie? Dili naman tigong malain ang akong amahan. Maayo kayo na mo sabot. Sunda lang gining akong gisulti nimo kay makasabot ra gyud ayon na siya. Sige. Ako lang unya siyang ingnon. Mas maayo og mukuyog ka namo. Ihatod di ka dito sa amo. Ayaw lang, Les. Mapakuyog lang unya ko ni Badong. Busy pa man ko karon. Kanus amang gyud kamo adto dito? Basin ugma na. Ako lang unyang ingnon si Badong. Sige. Pahibaw ako kung unsang oras sa ugma ha. Kay mag-abot ta dito sa amo. Aron na ako idigsulti nimo ni papa. Sige. Sige, Les.
Ni Ao. Mao ni akong number. Salamat, Les. O, tagailan sa di ko si mong number kay aron matawagan ti ka. Sige, tagaan ti ka. Basta ha, ayaw biyag yung kalimot sa kong gisulti ni mo ha. Magtawagan na lang unya ta ugma. Sige, Les. Ang nakadaot ini ron, kaya gusto si Papa nga mubalibad si Dana. Gusto niya nga pugson gid sila sa pagpupuyo dito sa mansyon. Maolig yung tanay maayo, sir. Bida. Kahit sa ning idana, eh. Basin malain no ng inyong amahan, sir. Kaya nabita ko niya badong na ako kuno niyang insulto kung iuli ni Idana ang mansyon. Oo, eh. Daan pa dyan ko. Sakto dyan ko sa kong pangagpa, sir. Bisag ako. Malain dyan ko, eh. Dako na insulto sa kong bahay na nga. Kihatag na ko. Ang mga butang ko niya. Iuli pag yun. Walang lain ka ng paminahon, eh. Naglibog pita na yung utok badong. Pero, Leslie ra ba, sir? Sa akong paminaw ba? Ang iyang mga sinultihan ganiha, lipay kay siya. Tinuod ka to nga, gusto lang ni Idana nga ihatag nga to niya ang mansyon. Na, abot ka. Unay akong klarohon dito karon. Ayaw ha. Dili ha. Ay, sukot, sir. Kung iuli lang yun gani ni Idana ang maong mansyon, kinahanglan nga ikaw giulian og dili si Leslie. Muna ito hisgutan karon ni Idana. Sa akong nasabtan sa lihok ni Leslie, no? Murag sige interesado kayong makapanag-iyas mansyon. Ang natural. Kay hakogod nga pagkababae ko. Muna yung motibo nga nagpayo-ayo na siya karon din ni nataw. Bitaw. Okay ra na, tiyo, tiya. Para mahuman na ng issue, ha. Ihatag na lang na nila upalik. Kaya bisag usaon ako gun ako na. Di ko ang ngayang nga mupuyo dito sa mansyon. Paskang saya nga. Banhaus paska. Saya nga bayagad in taon. Ako gyoy, gianugnan Idana nga mo na imong hugot nga desisyon. Mo lagi. Sagdilan, tiya. Plano masab na ako nga ipausab nato ning atong bahay din eh. Bitaw. Bitaw. Ako mana. Ako mana. Mo lagi. Kuan na mo gud bitaw. Mo lagi. Kuan ba kana bang kanang simple ra gyud bitaw nya nindot. Bitaw na sad. Parehas na oy. Madako magmagamay na walay kalainan mak. Ang importante nga naratay kapuyan. Aw, kamugod. Mo lagi. Wa ko mahimo kun mo na inyong desisyon. Ugma, matumang ko sa ilang Sir Piping. Ako'y mo pasabot niya sa tanan. Mo lagi. Pero danaday. Katunggingon ni Leslie ba nga siya'y imong hatagan ayaw tugsong daoy. Unsam di akong himuon, tiyo. Kung iuli man lang ganin na nimo, ihatag nga to ni Nelson og ayaw ni Leslie. Kuya la, nagkasaad na ra ba ko ni Leslie nga siya akong matagaan? Ay bakoy alang. Mao Tingnan lang nga nausab ang imong huna. magi. Ay, mas maayo pas Nelson na lang yung hatagan ni mo dayo. Oy, total, naaman ni mo ang kabubuton kung kinsay mong hatagan, ana. Mo lagi. Na, magsabot na lang unya sila, tiya, uy. Ang akong ulian sa titulo, si Sir Piping yun, kasi may naghatag na ko, ana. Mo lagi. Mas mayo pa. Si Sir Pepeng na lagi pahukma. Excited na kayo ko, Ronnie. Labing siguro, kita na yun ang makapanag-iya sa mansyon. May nalagi unta og di mo usab nga nahuna ni Idana. Nga nung mausab man, nga nagsabot naman mi. Oh, pamasoy lang ba? Dili gud mahimo nga iya ng usbon, no? Kaya ako gid siyang awayon. Ups, Paul, ha? Ayaw lagi pangaway. Kontrola lagi ng imong kaugalingon. Nagsapot biyataan, ha? Na, usahay ra ba, no? Di gud ako matuyo nga makariak dayon ko. Bansaya ang imong kaugalingon. Nga dili gyud ka makariak dayon. Kay pa siya hinog malain na sabog-sabot ni Papa. O magaway na siya hinuon mo. Di ba? Basta kay siguroon lang sa giniidana nga dili siya masipyat. Pagamping lang yun sa imong mga lihok sinultihan. Ilabi na nga sensitibo kayo ka ng mga isyuha nga mao'y inyong hisutan.
Kinahanglan nga maniguro kita ini, Ronnie. Kay higayon na kayo ni nato nga dili na makabalibad pa si Papa. Nga maato na gid unya ang mansyon. Sunda lang yun ko. Kaya ron di ka masipyat. Relax lang. Ako rin bahala ining tanan. Dinhide si Leslie? Oh, kaduhagit siya ni balik din Mao ba? O wa ba siya maghimo og iskandalo din, eh? O, maninoon, Nelson. Maayo naman siya namo ron. Oh, mayo noon. Og tuod, gisultihan ako siya sa tanan. Og mato ko sa inyo kay ako mismo mo'y musulti ni Sir Peping. Aron akong iuli ang titulo sa inyo. Ha? No, dili mo sugot si Papa ni Ana, Ed. Ayaw nagbuhata. Pero nga naman, Basta, ang gusto ni Papa nga, papuyon gid mo dito. Mao ginay akong hangyo ninyo. Ngayon ta, mupuyo lang mo dito kay mao ginay kalipay ni Papa. pero Ida na utang buot. Lisod kayo kung imo nang iuli ang titulo nga niya. Labing siguro nga dili malipay si Papa ni Ana. pero nagsabot na ra ba mi ni Leslie? Nga istoryahon na mo ang inyong amahan ugma. Ayaw lang sundas, Leslie. Ako mo ipaminawa, Idana. Pero unsaon naman ang ini nga nagkasabot na ra ba mi ni Leslie? Ako rin bahala ni Leslie. Ingnon ako siya nga, dili mo madayon ugma sa inyong tuyo ni Papa. Pero Utang buot, Ed. Paminawa ko. Ako mo isunda. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!